Mahimo magbuhangyo. Ah, oo, sa man. Mahimo mag... Hagkan ko ni mas katapusang higayon. Ah, kanarap eh. Ah, dali. Marama, gusto na. Gusto na. Di na yun na ito aming buhaton pa. Gusto na. Gusto na lagi. Gusto na. Okay. Goodbye, Justin. Oh! Ah! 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 Puso na gisambling ni mo sa kunong! Ah! Kasaglit! Ah! Salbahis ka! Daan ko na ikaw gipasigat sa Justin. Lahi ko sa nalimot kas kanunay na ko isolti, Justin. Ako ka lang. Nakamati ka. Ako ka lang. Tara! Di ko magkakita! Dili ka mahimo mo palayo na ako, Justin. Kung dili tamad ka kapuslan, dili ka sa kapuslan sa imong kabed. Salbahis ka! Yun ka! Hain naman ni si Justin. Ma'am, nakaluto na ko. Kati, o pa man yun mabalik si Justin. Hain naman ka siya. Mubalik pa ka itong imong bana, Ma'am Alice. Miss haas siya nga mobalik, Kati. May nalanganan lang yun tingali siya. Pero gikulbaan ko. Basin ko na disgrasya siya. Hain naman sa disromero nga miapas niya, uy. Ma'am Alice, relax. May tingali nga mukaon na lang sa ka. Dili ko mukaon. Magpaabot yun ko ni Justin. Oh, okay. Ana, sige. Mag-init lang ko og tubig init ha para magkapit ha. Okay, sige. Sige. Sorry, Ate Alice. Pero kinahanglan akong ipalayo ni mo si Justin. Nahibaw ko doon na sa daotang plano. Ug ka na ang dili ko mahimong tugutan. Unsa na kay nahitapo ni Mara o Justin? Ba't yung takamara? Imo nagsa ang hitabo ni mo, Justin. Imo nagsa! Ayaw ka bala ka. Dili ka pa mamatay, ana. Naong lang di mo ka nang naluto sa asido, Justin. Karon, tubag ako. Kinsa ang imong gabi? Salbahis ka! Husto ka! Salbahis ko! O nahibaw yun ka kung unsa ako kasalbahis ko na ako di masakitan. Pero wa ka mamati na ko. Mara, tabang sakit kayo kagunaw! Mara! Sultihin ako! Kinsang imong kabit! Kung dili ka masulti, biyaan ti ka din Eh, Oh, unsa naman, Romero? Hain naman si Justin. ay, wag yun siya sa merkado, ti, oy. Unsa? Wa man siya na-disgrasya sa ibabaw, ti. Mingaw naman siya sa kasada. Basin ko may pauli to sa beach resort, Ma'am. Kang Miss Mara ba? Kana. Murag maog yun akong pagtuo. Manawag kog suway ha. Dili ko mo to nga, may balik si Justin kang Mara. Maayo na namang pagkasabot. Basin doon na siya gikuha dito. Nagtipon mangod na sila. Pangitaan ninyo si Justin. Basin kung na po sila na siya ni Miss Mara. Aw, di malas yun. Kung maunay siya siyang kabit. Romero, Kati, tabangi ko ninyo. Pangitaan ninyo si Justin. Ma'am, kalma lang. Kadiyot kaya akong tawagan si Mara ha. Kung nagkita man sila,
Ako nang mahibawan. Kadiyot lang. Dili ko motuo nga to si Justin Gamara. Kay misaad na siya na ako. Nga dili na gyud siya makig-uli pa kang Mara. Alo, pwede man motubag si Mara. Ato na lang ko manawag og usap niya, eh. Kadiyot, ha? Kate, pahibaw ka tawag mi sa balita, ha? Tawag! Tawag mo! Dali ako niyo sa ospital! Tabagin ko ninyo! Tabagin ko ninyo! Mara? Ngano ka? Naghilak man ka. Unsa man giadto nimo si Justin? Oo. Natulturan gina akong ilang abutanan siyang usa ka kabit. Og gitugid si Justin. Unya unsa may nahitabo ninyo? Oo, ako makapugong sa kong kasuko. Ha? May gibuhat ka bang dautan? Ang aasido nga akong giandam sa kabit ni Justin. Di ako misablik sa iyong naong. Unsa? Niluto ang pikas na ni Justin sa asito. Guba na ang iyang naong. Naglagot ko sa iyong sinultihan. Kung naglagot ko rin ko na una nga mabutungan ito ang iyong kabit. Unya ahain man karon. Hindi ako sa kumbay. Uwaon ako ba sa beach house? Hain mo si Justin. Tapos, ako si Bibiaan kay gusto ko niya pasyon. Mga bitagan na lang ko. Oh. Pero, nalantawan ako nga kitabang siya sa pagkatao. For sure, gitahanag ito siya sa ospital. Oh, okay. Sige, tago lang una diha, ha. Susihon ko si Justin. Tago lang sa kadiha. Kasi dili may magpapriso ko. Tago lang lagi sa desk inyong bahay. Sige, Miss Mara, ha. Bye. Noy, Ricky! Noy! Mara! Ma'am! Ibalitan na ko si Merba. Dito na ko siya sa bahay nila ni Alice Justin. Wa ko no dito si Justin. Si Romero na ko noon nakita niya dito. Ni Ricky pamati. Kung doon ay mangita na ko, nangawa ko din ha. Nakasabot ka? Ha? Labi na kung polis ang mangita na ko, nawa ko mauli. Ay, o sa may krimen nga imong nabuhat karon ha, Pamara? Basta. Ayaw na lang pangutana. Basta kay wa ko din Doon, wa ka rin Bisan niya ka. Ay, unsa naman sa kanya buhat na sa inyong bayada. Ay, akong tsuyahan sa kimoy bahin ini. Hain naman kini si Kathy Romero. Ate, nagsigil mo kay pangutana ay kung hain ang mga tao. Gusto na ko mahibaw kung hain na si Justin. Kay gabi na kaayo. Ay, naunsa. Uy, Kati? Kati? Nakakontak na ka ni Mara, Kati? Oo. Og dili maayong balita. Ha? Oo, si dili maayong balita, Kathy. Narisgas siya ba si Justin? Naapasan ni Mara si Justin sa sabay sa iyang usa ka kabit. Unsa? Tarawa? Daan ba ko? Wag ayong uto ka tong Justin. Dili. Yabag yun sa usaon. Dili na tinuod. Mao na ang tinuod, ma'am. Mihatag man gani si Mara sa address sa laing kabit ni Justin. Dili. Dili. Kalma lang di. Oy, miingon naman ako ni mo ha, nga ayaw yung salig dayon ang Justin. Uniyaw sa may nahitabo nila, Kathy. Nagbugno ang pulos kabit no. Ang kabit 1 o ang kabit 2. Kunya, kinsa may midaog ha? Kinsa? Tuwa sa ospital si Justin. Usa? Na-hospital si Justin? Kaya naman, giusa ba siya ni Miss Mara? Susihanin niyo. Susihanin niyo kung giusa ni Mara si Justin. Palihog. Ang giandam ni Mara nga asido para sa naong sa kabit ni Justin, iyang nasablig sa naong ni Justin. Usa? Tay! Dili nagwapos Justin ha? Dili. Ano na yung resulta sa mga pit? Doon na magikarma. Aw, nagsugod na yung gaba nila. Nagkagobo tagyod sila. Mong ikaw ate, kalma lang ka di ha? Kay, nagpatay ng mga midaog-daog ni mo. Susihanin niyo ang kahintang ni Justin Romero. Unsa? Maluoy mo. Maluoy lagi
gihapon ka sa imong bana, bisag may lain na siyang kabit, Ma'am Alice. Te, pahuway na, te, oy. Dili naman na normal imong kinaiya, te. Sa maday ang normal para ni mo, Romero. Ang gibuhat ni Mara kang Justin, ang pagsablit niya ang asido sa naong ni Ini. Ha? Mao ba ka na ang normal para ni mo, Romero? O, dili may noon, te. Pero ako mabuti, sobra naman ang gugma ni mo niya, God. Pasagdi na lang ko ninyo. Sige, ma'am. Ako na lang susi kung hayag ospitala si Justin. Sige, Kati. O tawgi bayadayon ko. Hatagi siya sa kong number, Romero. Sa ni Justin ang tanan. Mawa siya mamati na ako. Kinsa na! Ay, ako nga, Miss Mana. Unsa man, minangita ba na ako ni Ricky? Ay, wa man, mama. Ay, kuwan ba? Ay, mangutana lang ko kung ano ba ka manihapon. Ikaw na bahala sa itong panihapon. Unsa man, wa ba'y magatawa ni paatbang sa tumbay? Ay, wa man, ma'am. Bantayig yun, ha? Ilakgid ang kanunay yung... Ang gate, ilakgid kanunay. Ayaw kumpiyansa. Ay, oy. Ay, di ko kumpiyansa. Ay, sige. Ay, magluto ulit. Ang gate siguro glak. Kung doon ay manuktok, ayaw na lang tumaga aron magtuwang manuktok na way tao din eh. Oo. Ay, manaran ka lang ko, ha? Ay, ako na lang butang nga sa gawa. So, the doctor is out. Huwag ko magkumidya ni Ricky, ha? Ay, ma'am. Ay, mahimo magmangutan. Ay, unsa man yung eksamen nga imong nabuhat na ron, ha? Unsa man, ay nakapatay ka. Magibuhat ng dautan nito ni Ares. Wa ko gibuhat ka sa... Si Justin ang sadaan. Kamo si Justin ang doon ay problema. Oo, ang salbahis. Mura na lang kung basura nga yung ibilin sa daplin. Uy, takoy ang anak. Gibiyaan na kan Justin. Maunat, Noy. Gibiyaan ko niya. Pero dali ko musugot nga, sayon-sayonon lang ko niya. Ay, naunsa na guday ng inyong relasyon. Ay, kikabaan na tingali mo ni Ares. Ano na eh? Mamara eh. Ay, kabaan bayat ka na ako. Managpa magagkalit na kiguwang na bayat ko na unsa man ka. Ayaw kong bisita! Ay, dili man gud ako ang nagdagbesa sa iyong kinapuri, ma'am. Utubag pagit ka na ako, Noy, da! Pasilan, mama. Ay, nagwinigos ba, mama? Kaya masingkaw doon ka, ma'am, kung manapat ang kiguwa. Inom na! Ayaw na pagsama diha. Nakaw na, biyain ako din eh. Oh, good. Ay, sige. Excuse me. Pabuang naman ko ning hitabo, Si Justin. Nasuko na si Justin ako. Uy, kagubutin yung bahay nga giabangan ni Justin. Nangabuak ang mga butang din sa sala. Nagkagubot kita ay sila din si Mara. May lamas sa dugo ang sahog. Ang kwarto. Abli ang pultahan. Nasa sahog ang mga sapot nga akong gisuot sa bag. Kipagawas din sa bag. Nag-unay nagyud og pasakitay ang mga panuwai. Muna'y angay ninyo. Magpinatiyanay mo mga sungayan. Romero, sa manwa pagyud manawag si Kathy. Ay, wa pamanti, ay. Hain man kang ospitala si Justin, no? Kung emergency nito eh. Sa kinadulad yung hospital sa netabuan ron ma-admit Justin. Ginaingon te. Nanggaba, dili gyud magsaba, no? Makagaba gyud ka te. Hilak na sad. Ate, anong mahilak naman sad ka? Nag-uol ka nga guba na ang now ni Justin?
Ayon naghilak ti oy. Karma Israel banggod. Ang mga maluibon, magmahay man yun na... Pero nga namisang ko pa man sa ingon ni ini ang mga pangitabo, Romero. Ate, gaba na ng Justin. Kaya nga pa siya maddo sa bahay siyang usa ka kabit, aw, dili sa masabiyagan og asido ni Mara. Pero... Ate, sa uy, angay ka magmaya, te. Kigipang gabaan ang mga taong maluibon. Dili ko makahimo ni Ana, Romero. Unsa? Unsa dili mahimo ni mo, te? Dili ko makahimo sa pagkasilag ni Justin hangtod sa hangtod. Unsa? Ay, ikaw na gud, eh. Ikaw na gud. Talagsaon yun ang imong kasing-kasing. Sobra ka, kamo pa sa luon. Niada ining mong ospital si Justin. Nagsugod ng kalbaryo sa inyong mga kinabuhi. Mga demonyo. Narang niyang room. Tanaw na ko ang kahimtang sa panway. Nasiya sa sud. Nahinanok siya. May bindahid ay ang iyang naong. Manay angay ni mo, Justin. Magkupa ang imong naong. Wa na'y makagusto ni mong babae tungod anang sunog ni mong naong. Kapa na cute na ni mo. Sayo na di ay sabuton si Mara. Og sayo na sad kaayo mong sabungon ni Mara. Sinugdanan pa lang ka na sa inyong gubot. Nahibaw ko nga pangitaon yun nimo si Mara. Justin? Relax. Niya ka sa ospital. Ani ka din magpakaayo. Kana matuog kag balik. Piyong ang imong mga mata. Niara ko, love. Niara ko. Katuog na. Pahuway. Kana, mupahuway ka. O kay uyapan ko nuway ko nimo. Ipahilo na taka din sa ospital. Hangtod mamaayo ka. Justin! Sabot akong dam ko. Gidungkap ko ni Justin. Noon sa naman ka si Justin sa ospital. Uwa baka mo duaw niyang iyang kabit sa ospital. Husto. Basin og miduaw ni niya. Ako ning susihon. Romero. Ay! Sorry te. Ikaw mong ganin lang mo, ikaw te. Ay. Wa ko man manawag si Kati. Ay. Nangita pa to te kung hae yung hospital Justin te. Ay, katuglan diha eh. Dili ko makatuog nga magunang Justin Romero. Ate na luway. Mao rin ang giabusaran ra kamay ni Justin de. Kay sobra ra kang magmahal. Mura lang siyang white challenge bisan gabay. Wala ko'y mahimo kung mao kini akong pagkatao, Romero. Ate. Te. Uy, sa may. Te, si Kati na nawag. Ako'y tabag. Sige. Hello? Ma'am Alice, bakit na ko madumdumi ko na yung ospitala si Justin? Unsa? Kati mo hangyo lang ko. Ayaw paghunong sa pagpangita ni Justin. Okay, ate. Kung madumduman na gani ni mo si Justin, pahibaw abaya na yun, mi. Nga naman, maduaw ka niya? Kasi bana na ko siya.
Aw, okay. Okay, ma'am. Pangitaon ako siya. Bye. Swerte kining panuwaya. Nga naa si Ate Alice. Nga naasawa ni mo. Kathy? Oh, Mara. Na? Mara. Ganun niya ka? Di ba may saad man ko nimo nga ako na ang magsusi sa kahimtang ni Justin? Oo. Ngano niyan himang ka? Nahuna-huna lang ako. Nga basin ko mo ang hindi niyang kabit ni Justin. Basin gusto ni mo atiman niya. Way tao din sa kong pag-abot. Mao ba? Siya lang usa. Oh, siya rang usa. Kamu ang tagtungod niya? Ako ang iyong asawa. Kumusta na siya? Dako gyud ang kadaot sa katunga siyang naong usa-usan niya kamata. Buot mong ipasabot dok nga mabulog ang usa niya kamata? Mao gyud na ang mahitabo. Wa man gyud dayon niya ma-apply og first aid ang asido nga miigo sa iyang naong. Ma'am, ni arang mga resita. Pero mangutan ako. Nganong nasunog man sa asido ang naong sa imong bana? Gisabligan ni asido siyang tabit. Mao ba? Sige. Palitan na lang unya ang tambal ug ibilin sa nurse station. Salamat. Mara, ikay mo atiman niya? Oo. Basik imo siyang tiwasan ho. Dili, Kati. Ganahan ako nga magbuot siyang kinabuhi. Ha? Wa pa makailan ako sa hingpit si Justin. Sige na. Biyain na lang ni Dini. Okay. Kinahanglang dili mo ani si Ate Alice sa ospital. Kathy? Ma'am. Kathy, unsa naman kahimtang ni Justin, ha? Ma'am, sorry gid kaayo pero wa man sa mga ospital si Justin. Basig sa klinik ka to gida. Unsa? Pero imposible nga sa klinik lang nila dadon si Justin. Di ba? Naibong sa bitaw ko. Pero wag gid sa mga ospital nga akong giadto si Justin ay mga dagko hinuuntong mga ospitala. Kinahanglan madumduman si Justin. Kinahanglan. Pero ma'am, para sa unsa pa man? Aron ikaw ang mag-antos? Kathy. Nakita na ako kung giunsa kanila sa pagtunto. Dili sila angay sa imong kaluoy, ma'am. Kathy, ayaw na lang pag-apil sa akong problema. Aba, mas maayo tingali nga biyaan na lang ko ninyo. Mas nagkinahanglan ka namo karong panahon na, ma'am. Labi na nga wa din ang imong manghud. Ate, patuo na lang god. Gusto na kong makalakaw, Romero. Romero, tawag ka si Carlin. Ina nga gusto na kong makalakaw. Ako tawgon. Ayaw na. Ngano ka, Kati? Ngano madlo mo kang tawgan si Carlin? Nga imo man ang amo? Unsa man? Nakasa ka ni Carlin? Uwa man. Buutan man kong pagka-therapist, uy. Wait sa ha. Kanang excuse sa kanaglain na nga akong tiyan. Mag-CR sa ako. Uy, idagan man. Naglayo tigalig maayo ang tiyan kay. Sorot ni siya nagkalit. Romero, sige na. Tawag ka na si Carlin. Pangutan ako na, andam na ba nga akong artificial nga tiil? Kinalang ma-off daw akong cellphone nga tawagan nila ni Ate Alice. Ay naman to. Dili naman to suot sa akong bag. Ang akong karaang cellphone. Di ara. Okay. Wala mo sila makabati sa pagpagting ini. Unsa mo to? Murmurug. During bagting. Basin ang cellphone na ni Carlin ang nga imong gitawgan. Uy, giputol ng linya te. Murag off. Dili na ka gusto makisulti na ko si Carlin, Romero. Na,
dili kita makatubag ka ng pangutana ate. Pero, mura man ang Milano kang bagting kanina. Bitaw, no? Ay daw, nakuha na tingnan natin ako eh. Ako na tago nag-usap si Caroline niya. Romero, mahangyo ko ni mo. Yung sana mas ate. Pangitaas sa mga ospital si Justin. Nasad? Justin? Tama na siya, Kati. Justin? Oh, Oh, ako ni. Ngayon nangita ka kang Kati. ayos ka. Justin, ayaw na ng pag-wild. Unsa man, gusto kang punaan ako pasok ka ng naong mong asido. Tawag. Ilong. Tubag ako, Justin. Ngano nangita ka ni Kati? Ayok ka. Excuse me. Tabang. Ba't yun gawa ng bayana? Love, asawa ko ni mo. Dili na ko siya asawa. Siyang nagsabihan ko kasi doon sa kong naong. Tabang, nas. Ha? Pagtawag ko pulis, nas. Pagdali. Dili. Nas, lihok na. Pagtawag ko pulis. At matong ipanagong bayana. Oo, sir. Gusto ko naging ako sa Justin. Iyan ako yung ako. Naging kapit kinagakay ko niligtanan. Kung kinsa man yung bayana, makatilaw siya sa akong kasuko. Nakagawas sa sakit ang sakyanan ni Mara. Mubalag na kugsun sa ospital. Kanindot sa kong gibati. Ngawa na magkauyon ang duha. Ang salbahis. Magbayad kang mahal ning imong gibuhat ako para magbayad ka. Oh, Di nila katugikan si Mara. Paano lang dali kayo natatapos Kati. po? mayo kay niya ka. Kailangan mapadakop na ko si Mara. Ipapriso na ko siya ning iyang gibuhat ako naong. Justin, pagpakaayo una. Dili, kinalang karon pa lang. Mapangita na si Mara sa mga pulis. Sa di pa siya makasibat sa layo. Aron dili siya makabiya din Ako siya nagtuon sa ila. Ayaw. Ha? Nganong pugnan man ko nimo? Nasipiyat ko ganina. Abi na kong ikaw mausiya nga. Mihikap sa akong abaga. Unsa? Kati, ayaw napakita ni Mara. Kay basin magduda na gyud siya nga ikaw ang babae nga iyang gipangita. Ha? Kati, magpalayo ng taing dapita. Justin, Misugot ka na nga manglayas ta, di ba? Ato na kinindayon nun. Ibalin kong hospital sa Cebu. Justin. Please, Kati. Ipalayo na ko ining dapita. Dili pa hingpit ang imong kaayuhan, Justin. Kinahanglang ani ka una sa ospital. Oh. Ayaw ka bala ka. Ako ang muatiman nimo. Salamat. Salamat, Kati. Pero, mangutan ako. Mangutan ako Mayong pagbuminaw sa Lex kung ang Pinoy. sibato nimo kung mo ani ang imong asawa din Si Alice. Oo, si Ma'am Alice. Dili na ko mabalik sa kong asawa, Kati. Mupalayo na ko nilang tanan. Di na makaduol na ko si Mara tungod kay. Tungod ini nga kong itsura karon.
Busa, magpalayo na ta din eh. Okay. Okay. Pero pagpakaayo na. Salpahi si Mara. Kasakit sa katunga sa kong naong. Magbilin kita ang dakong uwat. Panuway siya. Panuway. Relax. Ingon ka na ang kinabuhi, Justin. Malakawan ako ha. Manamilit ako sa akong mga pasyente ni Napita. Labi na si mga asawa. Muadto ka ni Alice? Oo. Buutan siya. Busaangay lang nga tarungon ako siya sa pagpanangit. Sige ha, Justin. Mubalik ra ko. Ate? Alice? Diara ko, Romero. Ay. Te, naibaon ako kung hain na hospital si Justin. Tinuod ka, Romero. Tabangi ko. Atuon na siya. Ate. Ayaw lang tingali, te. Dili mo mahimo tinga mo adto ka. O nya, may problema sab ka. Kinala makita na ko si Justin Romero. Unsa? Ti, unya na lang, ti, uy. Ayaw lang una karon. Ugma na lang, ugma. Gusto ko makakita ni Justin Romero. Naunsa naman tao ng gugmahati, uy. Wa naman yung makalabaw pa, ana. Bana na ko siya. Nagkinahanglan siya karon sa akong tabang. Grabe, hasad ni mo, te, Grabing gugmaha yun. Ay. Kisa ka na nanawag. Ay, te, Uy, si Carlin din, nawag, te. Uy, ayaw siya isultihi ha. Sanay tabo karon, Romero. Hello, Carlin? Ay, doon si ate. Diya sa inyo. Ayaw palakta si ate kay buka ulit na ko diya sa ato. Ha? Kalin, tinuod ka? Mubauli ka na diri sa ato? Inyong bay? Oh, paabot ako rin niya diya. Sige, bye. Sige, bye. Ate. Dili tamay mo manglakaw, ha? Kaya mo pa uli na si Carlin! Yes! Ate! Sa katapusan! Makita na yun na ako si Carlin! Ha? Hala, no? Huwag ka malipay sa akong gisulti, te. Ha? Anong masigaw mo na imong mga mata? Niya na si Carlin! Niya na ang imong manghod! Pero, Romero, nganong mo pa uli man si Carlin? Ganahan mo siyang mapakita! Busat kitang duham, magpaabot na lang ta dinhi sa bahay sa iyang pag-abot. Total, tuwa naman sa ospital si Justin. Dili na ka mabalakan niya, kay maatiman na siya sa mga doktor. Mo pa uli na si Carlin? Tinuod kang mo pa uli na siya, Romero. Mali gini ang gisulti, ti. Uy, paingon na siya dinhi sa atong dapit. Upauli na si Carlin. Uy, siya na tingali karon, ti. Ha? Si Carlin na. Ako na ngablihan, ha? Carlin! Ngano pa, Kate? Ngano ni sika man na imong mga mata nga nagtanaw na ko, Romero. Ha? Ay, kuan, huwag ko magtuo nga. Kuan ba, ganing? May lain mong gipaapot? Pasod lang si Kate, Romero. Okay. Ma'am Alice, may hapon. Sod. Salamat. Kate, ayaw paglakaw ha. Kay mo abot na ang ako manghod. Ang nag-hire ni mo. Wa ba manawag ni mo si Carlin nga mapasugat? Wa man. Wa pa sad siya mo pahibaw ni mo nga mapauli na siya? Wa sad. Mo pa uli na si Carlin. O gusto ko nga, huwato na lang ni mo siya dinhi. Sige, wala problema, Ma'am Alice. Mahimo man ka kung mo istambay din sa inyo. Oo, mahimo kaayo. Okay, sige. May bakanting kwarto nga pwede ni mong okupahan kung gusto kang matog. Sige. Magpaabot na lang ko niya dinhi. Kati, kuan ba, natutulan na nako kung haing ospitalas Justin. Ha? Manglakaw magani unta mi ni Ate Alice kay among duaw si Justin. Mao ba? Pero mas maayo tingaling paabuton lang una nato si Carlin. Mas maayo ginang ideya ha, ma'am. Hello.
Klaro ba kung sugo? Oh, naani ang mga hospital si Justin. O gusto ko, ngayon niyo siyang kuhaon sa hospital o dadaon diri sa mong bahay sa bukid. Okay, sige. Way problema na. Magpadakong kwarta ni mo karon dayon. Oh, arila ko magpaabot diri sa dako na mong bahay. O kung makuha ninyo si Justin, tawga dayon ko kung paingon na mo diri. Sige, bye. Noy, Timoy! Noy! Day! May sugo ka, day. Niyang imong suldo. Pauli na sa inyo, ayaw na pagbalik din eh. Ha? Unsa imo na kung papahuaon din ni day? O, Noy. Ako na ni ibaligya ang bahay. Mao nga wa na ni magkinahanglan og makaatiman. Busa. Makalakaw ka na. Kakalita sa ani, mamoy. Basta man ka? Muriklamo ka? Di man. Ano daw mo reklamo ko? Sige, manghipo siya na ako. Dadaan na ang tanan ni mo mga butang. Kay ako na ni siradaan ang bahay. Sige, ma'am. Kinahanglan mo lampos ang ako mga sinuko sa pagkuha ni Justin. Kasakit po sa kunang. Pero, anong wa pa man mapalik si Katay? Oh. Siya na. Oh. Kinsa mo? Unsa ito yun ninyo? Kinsa mo, ha? Romero, gabiin naman lang, apan o pamanggid mo abot si Carlin. Basin ka dong iyang giingon ganina nga paingon na siya, ti. Paingon na siya maligo, o niya, tuwa pa siya sa Cebu. Kinahanglan makaadto na ta sa ospital. Ha? Ay, doy. Ah. Ay, nakatupang ko. Akati, mainon kay nakamata na ka. Mangaon na lang ta. Sige, mga una ta kay mga tunag yun ta karon sa ospital. Ha? Di na ko makapaabot ni Carlin Kati. Kinahanglang maduaw na nako si Justin. Laisa ka nga mahikog, mamam, no? Duot kit sa bukog. Mulang! Doon siya sa bukog! Gabiin naman, Ma'am Alice. Ugma na lang mo sa buntag duaw ni Justin. Kay di man sa mo makasuod karon sa ospital. Tuod, ti. Ugma na lang, good. Sige na, ti. Maginawa pala kita si Justin kabut ato. Ma'am, gabiin naman sad. Kanang mahimong anilan sa kung magpalabay sa gabi din sa inyo. Oo, anay problema. Ay, salamat. Ugma, ihatod na lang mo sa ospital. Nagdamang kog auto. Tuas sa ibabaw na ko gipark. O ka na! May libreng sakit na natati. Sige, ti, oy. Mamahuway una ta. Unsa man ni? Igutom ka na ba, Justin? Mara, ikaw na. Ako kini Justin. Og dili na kita magkabuhag pa. Mara, Kita na mag-inunungay hangtod sa kamatayon, Justin.